Human ang kapin 24 ka oras nga pagpangita sa mga otoridad, luwas nga na-rescue ang 2-day-old nga bata. Gikan sa kamot sa sospek nga midagit niini sa ospital. Kahinumduman nga gidagit sa babae ang bagong himugsong bata pasado alas 10 sa buntag nining Domingo, Nobyembre 23 sa South Cotabato Provincial Hospital. Nagpakaroning nun matud pa ang sospek isip usa ka nurse. Nakig-amigo sa magtiayon og miingon nga tabangan ang ilang anak alang sa hearing test. Base sa investigasyon, gisulod sa sospek ang bata sa bag o gigawa sa ospital busa wala kini namatikdan sa mga sakop sa Provincial Security Unit o kon PSU. Na-rescue sab ang bata human matud pa kining gidala sa sospek aron ipa-check up sa Dr. Arturo P. Pingoy Medical Center sa Coronadal City. Didto siya na-hold sa mga otoridad samtang bitbit pa ang bata. Sa pagatubang ni Ryan Malinog, ang amahan sa bata, ikumpirma niini nga ang babaeng na-hold mao ang sospek. Wala na usab gihinganlan ang sospek, gumikan sumala pa nakasenati kini og postpartum depression. Aron malikayan ang stress, batasan ang pagmintinar og pag-inom sa Sunthorn Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.